Pinidaghanag ng message sa kuha, nag-text ako, nanawag sa kuha ka Mike, nakagawas na di si Kapitan Wantoy Morales. Nakagawas na itong Biyernes. Nangayo siya og dispensa sa mga taga-kapatagan o sa mga katawhan, nga wa siya nagpahibalo sa iya paglaya nitong Biyernes tungod kay gusto siyang magpahuway. Okay? Kaya magpahibalo siya, siyempre daghan ang muadto sa ilaha, ay mga media, ay mga taga-kapatagan, labi na tong mga supporters. So mas gipili niya nga dili lang sa magsaba. Gihilom ni ato Friday sa yahang paglaya. Okay? Onya kagahapong adlaw kay naimbitahan ta nga mag-cover sa kalihukan dito sa Barangay Kapatagan. Doon na sila'y gipahigayon nga asimbliya. Usa sa isgutan ang pagpasabot kung unsa man gyud ang nahitabo sa pagkasikop ni Kapitan Wantoy Morales og lain pang pulo ka buok. Sulod sa dulan usa ka bulan. Okay? Walay nahot ang mga taga-kapatagan nga nakagawas na di ay si Kapitan. Gituyo ni Kap nga ayog saba nga na ako kay di ko gusto nga ang mga taga-kapatagan moadto sa gym dito sa likod sa Barangay Hall. Di siya gusto nga tungod niya na ang mga tao. Okay? Gusto niya nangadto ang mga tao dito para makahibaw kung unsa gyud ang tinuod nga nahitabo. Wala nakasabot sa gibati ang mga taga-kapatagan nga perting daghana ang nituo, misalig o misuporta sa kasabtangang kapitan. Mga nanay, mga tatay dito nang hilak. Wa katuo nga naanas Kapitan Wantoy sa gawas, walay pusas. Gawas nun nga ilahang nakita, ilahang nahinabi, o ilahang nagakos. Ang ilahang pinalanggang batikang kapitan dinha sa Barangay Kapatagan. Okay? So, sa may gingon ni Kap, naman, gipost naman ako to. Gipost ko naman to. Bago na to hisgutan or sauan kining atuang mga nakuha nga impormasyon kagahapong adlaw. Ako sa nga ipabuhagay itong unsa gyud nahitabo na sa kaso karon. Di mo gud ako ma-play ang video sa pagpasabot ni Attorney Nicolo Cortez. Kay ang cellphone gigamit nako karon sa live. Matod ba ni Attorney Cortez? Tungod ni siya sa mga daw murag mga balaod nga nagsapaw-sapaw. Ug mao putoy gipasabot ni Kapitan Wantoy nga maipit siya kanunay sa mga existing nga mga balaod nga nagsapaw-sapaw. Naagyuday na ingon ana napagyuday dapat i-validate anang mga Republic Act nato kay magsapaw gyud siya. Og maunay nahitabo diha sa kapatagan tungod sa naigo sila sa mga balaod nga nagsapaw-sapaw o sa maning nga mga balaura nga nagsapaw-sapaw. Okay? Bago na to isgutan ng unsa na nga mga balaod ato sa kumustahon. Kumusta naman dayon sa mga kaso day ni Wantoy, di ba upat to ka buok? Upat ka buok ni. Ang tulo ni ini dismiss na sa piskalya. Including katong kaso nga non-bailable na dismiss to katong illegal possession of
explosive, katong granada kuno, na-dismiss to. Ronda Bayan. Ang katong kaso nga estafa, na-dismiss usab. O katong kaso nga firearms, na-dismiss gyapon. Tungod kay huyang og ebidensya ang nag-file niadto nga mga kaso batok ang Kapitan Wantoy Morales. Na-dismiss ang tulo. Ronda Bayan. Huyang og ebidensya, matod pa ni Atty. Cortez. So unsa ang nagpabilin karon nya padayong sa gubangon sa kapitan? Mao ang katong balaod or kasong gi-file katong sa IPRA law. Mga yutang kabilin. Okay? Mao nay pabilin nga kumbatihon sa kampo ni kapitan. So unsa man karon ang nagsapaw-sapaw di ay nga matod pa nila, dili ni ako mao pod ni ang atong nakuha nga mga info dito. Ani ni ang nahitabo matod pa nila Kapitan Wantoy Morales. Dunay ipralo ug igo kay na dinha sa Kapatagan. Napoy somewhere in Binaton ug uban pa dili lang kay Kapatagan, pero kay nahitabo man ni kang Wantoy na focus ta sa Kapatagan. Okay? Matod pa ni Kap, naa sa balaod sa mga LGU, apil na din ha ang barangay, nga mag-develop sa imuhang barangay. Mandato na. O saon man pag-develop. Kung usay nakita na to sa Kapatagan, kung nakaingon ta nga ni-improve ang Kapatagan kung kumpara sa una, tungod na sa mga opisyalis sa LGU, tungod na sa atuang mayor, tungod na sa atuang kapitan, gidevelop ang Kapatagan. Kung kumpara na to sa una, gamay ra kay mga tao dinha. Kung kumpara na to sa una, maot kay ang kalsada dinha. Kumpara na to sa una, gamay ra kay mga establishmento dinha. Karon makita gid nato ang kalahian. Unsa man ang kalahian? Ni samot magka mingaw, ni samot magka maot ang Kapatagan. Ni bibo ang Kapatagan. Nanaghan ang mga tao, nanaghan ang mga establishmento. Nindot ng mga kalsada. Na mga bag-ong ipang siminto ng mga kalsada. Tungod kay gihimo sa mga opisyalis sa LGU ang ilang mandatoryo. Mao ang pag-develop sa ilahang barangay nga giserbisyuhan o gialagaran. Tungod kay gipili sila sa tao, himuon nila ang mandato nga sitaw ka na. Gihatag sila Okay? Mandato na, balaod na nga ilang gituman. Kaya dili nila natumanon, useless ka nga pagka-opisyalis sa barangay o sa munisipyo ba o syudad ba? Wala kay pulos kung dili ni mo himuon ang pagpauswag sa barangay. Inutil ka nga matang kung dili ni mo na himuon. Kay mandato man ni mo na ang pagserbisyo o pagpalambo, kay naamay 20% development fund pa-develop. Pero sa gisulti ni Kapitan Wantoy, nga impormasyon niya to ang na kutlo kagahapon, nagsapaw kining duha ka mga balaod nga samtang gihimo niya ang pag-develop, bawal po sa ipralo. Matod pa niya, og naatay i-develop dire, magputol ta og kahoy, illegal. Daghan kay kapananghiran tungod kay naay balaod nga dili dapat buhaton kanang mga butanga. Naay itukod dinhi nga kaayuhan, kalambuan, dili pwede.
Matod pa niya, usaon naman lang nato ning ato ang barangay Kapatagan niya, illegal naman lang tanan natong buhaton. Maghimo tag kalambuan, daghan kay kapananghiran kay naatay balaod niya mayatakan. Pero ang paghimo niya og kalambuan, base po sa balaod isip kanang local chief executive, isip kapitan, isip amahan sa barangay. Maunay atong impormasyon nga nakutlo kay gahapon. Ron Dakbayan. Nagsapaw nga mga balaod ang ilahang gikaproblemahan. Oto nga ang mga taga-Kapatagan dito ng hilak, no? Nasabdan nila ang sentimento ni Kapitan. Gihagit ni Kap ang mga taga-Patagan niya ay mughadlok. Dapat bubarog ta. Kaya ang ilahang kapitan dahil sa Kapatagan kamao nagtuon. Kanang gisulti raman na nila, ako lang gisulti po sa inyo ha dinhi ha. Dili ko spokesperson ni Wantoy Morales ha. Ako lang gisulti kung unsay mga nakuha na to nga info dito. Girundahan na to ang Kapatagan gahapon, subida ta dito. Mo na ang mga nakutlo na to nga mga info.